Unya, patas anay tagutong. Sa may sugal na to. Kung kisa na daog, yan si Joy. Ikaw na be. 25 minutes. Asaw eh. Para ni sa imo Joy, para makabalo ka nga isog ko. Tistingan daw na ako bi og dugay ba kumuto nga. Mo ning gusto ni Joy ba kanang taas og utong ug kusog mo salom. Iya pre, di kusog mo salom sa tuwa. Unya, sa man gusto nimo di ay? Unya, patas anay tagutong. O kabalo man ko mo na gusto ni Joy kinsay pinakakusog mo salom. Mo na ganahan niya. Sukol ko sa imo ha. Yang sa may sugal na to. O sige, kung kisa na daog, yan si Joy. O sige, ikaw na be. Tayman ta og pila na ka minute mo kaya. Sige, ikaw na. Nagtuo siguro ka eh. Sige, sige. Sige, watch me ako na. Salom na. Taas sa gutong uy, 20 minutes naman bay. 25 minutes. Taas sa uy. Unya, ikaw na pud. Sige, ako na pod. Kasi pagtuunin mo na ako, dili na ako kaya absent mong ginawa. Latsa, kuha ang cellphone no. Dapat dili ko mapildian eh. Dapat madaog ko sa iya ha. I'm ready. Para ni sa imo ha, Joy. Kadali raman ning tawanan ni, di mubo may gutong. Di ko angay makibaan ni. Lah. Taod-taod naman ning nilabay ang wapa man ning tungan. Yawan mo to Aquaman tingali ni. Yati, tasa sa yung ginawa. Iyaha dyan ni si Joy ron ba? Isa ka oras naman bay. Mura na may mali. Di naman tingali ni tao. Uy, pre. Uy, pre. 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 Pre.
Lah, unsa man ning nasiyang kamot? Mura man siyang nagikumot. Joy ko niya. Sagpakan na nahin na. Oh, nga sabay lang jud. Sabay lang jud pag tugpan ako. Anak po dayon. Tana ko sa camera dito ko. Para ni sa imo Joy, para makabalo ka nga isog ko. Ay dapat ayan kanang lawom mo to nga usog mo sa alom. Sige. Upay dito. Sige, ikaw na be. Taiman ta ka og pila ang kuan. Taiman ta ka og pila. Ojo magasgaw sim dila. Ano na video din na. Ano ko? Nya, ikaw na pod. Ay, pangit kayo. Pero lang.